Marso 2, 2026. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miingon sa Jesus sa iyang mga tinun-an, busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katawo, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos, ug pakapinan pagayod. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.